Saka diri ba niya maning. Kuan ni hektarya is 5 hectares. Mataw. Muna ang mga trabante ni sa asosasyon. Iglagi sakit. Ano? Bungas lakatan. Muna yung lakatan area. Wala na urot na niyo ta. Very good. Smiling. Wow. Muna itong farmer. Mga farmer sa manaay masisosyon. Ay kon karon sa Muna yung amas. Saging amas. amas. Dili ba daw? Habis. Muna itong mga kauban sa Ganta na lang ni ano, humana man ba? Humana ta nag-harvest diri. okay. Kamulos nag-harvest. Silang mais. Salom te. Dira kay humana kan. Salom. Welcome. Welcome sa gunahan. Nanig talong. Na shalom. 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 Welcome to our kibbutz.
Uy, lakatan. Mga lakatan. Wow. Okay. Ayun, apila ka. Hmm. Kaning ko no. Ana. Hmm. Ayaw ning pan kining mga sneaky kaya tunang kining mga pan Hmm. kita. Okay na to ba? Dato na kong ikuan. Hmm. Delicious. Delicious ha. Oh, mapel po ko.
dito sa Camp Mahanaim. Ano niya mong camp. Hayag-hayag kay siga naman among water wheel. Di ini 9 o'clock na ni mga litag dalaga. Amo mga litag dalaga. Ya. Lingaw-lingaw ni sila. Lingaw, itrabaho na pulit ba? Ay bonfire ilang kakapoy. Ako kahoy. Sila naglungday, magluto sila. Bayad din silang kakapoy. Nanghakot silang kahoy.